Hey! Ayos kayo mga boss ba? Kaya tambay ko na rin. Nindot kayo ang lugar. Sobrang kanin. Wow! Wow! Iya, anak kanindot ba yun ron? Chat ato ang idol Migo. Nga si Idol Marjong. Piton ta niya rin. Kalaag na siyang hideout. Wala tay dala lang ba? Pinakalit man eh. Naram day siya diri banda. Tagkaluyan na ni kagakos na niya. So let's go, paabot lang ko niya. Siya paabot lang ko niya diri. Chan. Yay! Kaisin ako sa trupa. Yay! Oh, anong matan Joyo? Salamat. Pila hangyo? Wala. Tina. Pipila lang. Hindi. Pipila lang. Ay, may kasili ko nanay yo. Pagkansa, makaya mo nanay. So yan, sana na maligay kay bata diri. Ambil ako balay dulaan sa mga bata wa. Di ay. Idula ay. Nalabitan duway timaga ko. Ayusas palibot diri par oy. Chuyans kay bay, oh. Ano? Dili kay na-focus ko na rong sa dito na to natog ko silang shop gani. Tagasa mo na. Diri na Korea. Agree ako? Plano gani namo sa mechanic ko mangumpra mi puhon kamera yung To. Ana bitaw tradon mo. type sa mong plano kay farm mo dito. Ano niya por oy. Pero na ako. Ambot nagkaaga kaya ba na may ginanda ko diha. Kuan lang niyo buhatan ng pinupuhon, gastuan. Sure. Pero ilom-ilom lang ko. Una bang ko sa kanan pero okay ra man sa kanan kay wala mo kung binulan na. Una pa nga nila, ano? Oh, Kasi pa sa mga lamaki. Paploy na, paploy na. pero kung nila financing 30 mil ang bulan sa Kristena. Kita to eh. Kung financing. Banyo. Alam niya Gaba. Pero di palakad mapugod sila ato, marami ko sila kapasar o banyo sila. Ade ay? Oo, kaya di ba man madawat ng vlogger-vlogger. Gani na naman, diyan ang lutugan niyo. Ang ulan. Ano ni? Stasyon. Baik, buhol nga. Tungkos mo nga. 29 lagi. Nay. Yaman sir, oy. Nay. Ay siya nga. Anto, ingan tropa pagdalag sa ako. Iyan eh. Pulo. Barato ra na. Diri no, sago ay ya no. Barato ra kay Kadagong nabinta ni no. Kilo. super kapos ni. Yate. Ang puyat Sigonon mga. kay ang kuan magud kining gina-export na maguni ron. Unang nagpamahal ko sila ba? Dire ra mo magigay diri sila daghang tao dire. Hindi. Hoy, Para naman pag practice sa mga kapatid. Sila, magiging sila. ano ay? Hindi tingnan natin yung amigo ba? Akin pa na ulit. Kung lagi dito, tama-tama itong nagsuning sildo ba?
Yan eh. Sige na gani. Dala na lang ato. Ka-disappoint. Yate sa prank. Naghan mo lang sunin sila ito. Magdala pa. Ah, bantog na. Last, ganito. Kompleto niya, gadlaw. Tingnan lang sunin dala. Iya ka daot na. Gani no? Kanang imuha nakuha, daot na banda. Nang kuha na nag... Google pa yan yun. Kami yung ulo niya. Saka na. Nagtubig na. Oo. Tama rin rin ipangya ba? Kaya yun na, dire eh. Tama po kayo, private na po kayo dire. Pero di ara sa Pilipina. Kaya Oo. nang balay ra la Pilipina. Kaya akong motor na upang kita ayo ko. Ano sa to? Palis na na ako buwan. Kuha nga, lawgaw kayo nga. Kana bago na. Kaya gisag yan po na. Ay, ayos giba dibik. Ay bagay diri. Ganyan. Ano pinay-banday diri. Upo gaya ako plano po. Ayos bar kay, ano siya, pang sports siya, dual sports siya. Malimpas na akong kuan. Indo to eh. Kapit na malimpas. Pag-year na. Nakuan, manakuha mo to na sa City. Unang ka na, kung gamit. Na-damage sa noon ng makina, suya, ayun. Indot kini par ba, mga style ni mo diri. Magpayag mo ko na ubos. Kunat ko ha. Sana ko. Tayo. Anong gusto ko gulay-gulay ra ba? Buhit naman. Mo di na duda og nga. Ah. Hindi ka man. Tulo ra gani na ka. Ah, hindi ka ni. Tulo ra ka po. Oh. Ingatag daw sige nga kagawad tanom mama. Mo ang plan. Apat sa mga ay dayo. Mga Ayo, di na na chandelierian ni mo no. dili na. Ugi kay bay. Mayroong Ayos kayo. Thank you, Jonex, sa pag-adapt. Abot na jud rin pabaga tag naong ay naunsa de. Mga atong mga amigong tunay. The best. Bye-bye. Bye-bye, Jong. Selamat.